Annyeong! So, we will be going to react on Victon. Victon! Victon, not Viction. Yorobun, Victon! Mianeo. We thought it's Viction, but it's Victon. Hindi. Debut stage on Inkigayo of I'm Fine. Okay, so, Kaja! Eh, tingog. Gagawin siya eh. Gapo dyan siya. Wala, nasa deep ko. Kala naka-red, no? Gapo sa Usman. Siya si Bunbin. Tagana na, groupie ka rin eh. Ay, kapas na! Kada siya. Mamata siyang marag si ano? Kada mo smile. Oh my gosh! Sa'yo pa nakarad kay Gwapo. Di ko po ako tumari di si Park Buga Mugdagway. Kata. Kaya umana siya. Malalahi mo ko dalang dagway good sa music video. Kaya marag si Mark sa ano. God 7. Na ako sa office. Padulong pa ako sa UM. Lili, magkuha gate pass. Ay, kaya ni Daisy, kaya nagkalog red. Ah, Ang marag si ano, katong marag ingon ko gwapo. ako na lang, wala nakakuha? O gate pass? Ho? Ako na lang? Gwapo gid siya. More ka lang, marag si Mark Buga Mugdagway, marag si Legend Sok usab ba. Sige na ba? Dili ba yung mukha text kay ka na naputlas ko? Sige, babay, tawagin ako ha. May mga propaganda. Kaliday siya, kali siya, kaning naka-sweater nga ni red nga nakakalog red. Nasilutan ng bata. Kaya di siya baka ni, siya si Park Bugam nga Legend Soup. Or gisago ng Park Bugam nga Legend Soup. Siya, kinsa na Kaya ni ito mo smile? Ay, parang siyang silay, usahay ay. Oh, gapo siya, putot din siya. sige. Mana? Pwede ba yun? Tanaw na to, isa din naka-debut stage. Sige. Ipadali na na to. Sige. Sige. Cutting. Dupit. Wait! Kaning what time Is it now? is it now? Victor. Demand to be seen. So, what time is it now? Debut stage on M Countdown. So, Hizel! Yeah! Kaja! Oh, wala siya si Park Bugam nga Legend Sok ay. Ay! Yawa! Gapo kayo siya! Agayin. Uy, ka namatay ko niya. Oh my gosh, gapo kayo siya! Kasi pangalan na niya.
Hindi, ligi ay. Hindi na siya kalit. Kusog na palit. Sino naman? Diba? Muli ka niya, I'm fine man. Di ba ang tayo talan eh? Sino na ito? Same lang kanta no. Halig yung title. Kasi namali na po tagbasa, Elmera. Ay, what time is it now plus I'm fine. Ah, sige, Maulot okay. nung what time is it now. Dali ra kayo. Mas ganahan ko mag ganang camera angle lang ano ay ang M countdown. Okay, so. No, ako ang crush o cute po siya. Sa iyahang ano ba? Sa iyahang dimple mo siya si Sanchez gani. Oh, sa Katong- Sanchez. oh, So, sa ano? Sa Sa Show Me the Show Me Money. Money. Mangod ni Microdot or Kuya? Kuya. Ayaw mo to. Oh, wala siya bawra si Legion Sok na lang pagkalip... Libugam? Parbugam. Legion Sok na parbugam. Gisagol, besh. Oh, tanawa na good siya. Cute kiss siya. Oh my God. Oh my God. Go naman sila tanan. Cute siya. Dapat siya di pala ata. Ano sila tanan? Oh my God. Cute kid siya. Oh my God. Ang imuwa kay Manly na gwapo. Gani. Katong ko ang crush kay Pete siya. Saan sa to? Oh, cute kay siya. Siya bulo kayo masayaw. Pag-struggle. Oh, awara good. Wala si Park Bugam mo Legion Soup. Oh, wow. Oh. Ah! Ano siya dimple? Wala siya pagka-Park Bugam mo Legion Soup. Okay? Mga gwapo sila. Buta no ta sila no? Stalk. We're going to stalk them. Stalker mode ang tag. Ay, gwapo po siya. Ano lang red upper nila. Gwapo sila. Gwapo sila tanan. Tangkad good siya oy. Kana oh. Cute Gwapo good po na siya. Oh. Medyo, ito mo siya no? Dili siya. Ay, or- Ano siya? Siya ay kamukhang artista. Gwapo siya. Putot siya? Gamayon siya. So, siya ang pinakagamay sa ila. Tangkad lang yun po sila. So, that's it. Annyeong! Going to get my gate pass.